nanay ba kay taga-adlaw man mag-withdraw. Anay, pwede mo utana? Anong taga-adlaw man ka mag-withdraw og kwarta? Usa day trabaho nimo? Ay, wala daw ay. Nadaw na sa sugal. Imposible, di ko mo to oy. Unsa day na nga sugal day? Di ka ba to? Ano na lang, magpustahan na lang ta. 100,000 akong pusta. Square yung itlog. Bini, kwarta-kwarta di ko ano imposible po kayong square akong itlog. Mabalik ko ba? Magdala ko kauban. Sige Del, kabalo man ko ba nga dili ni square akong itlog. Mabalalik ka pa na ba? Oh, Matt, ata mo manager diri. Ikaw ba ka-excited na kayo may makadaog? Kwarta-kwarta kita karon, Matt. Sarap talaga pag easy money. Basta mo, Matt, kaya nalang manager. Hoy nay, karon naman na itong sabot no? Mga kanino, mabuha yung wishcard. Dili, sure na dito nga daog na ko. Darate Patay. Maipit gyud ani Mats ba? Grabe ang manager diri on, hihobo dyan sa tubangan. Nakadaog, nakadaog ka. Ano makakwarta man ka na, nga pildi man ka. Labis yung sa kauban, 500 keys. Ipakita ni mo ang itlog sa mua. Sana po ka.